nakasala ka sa eskwelahan? Ay na reklamo diri sa Jubert. Ngay mo nagisumbag. Ang nami diri karon kay gipatawag mo ka didto diya sa barangay sa Udaka. Kay na dito ang bata nga lagom kay naong imo nagisumbag. So nami diri karon kay dalawon ko to sa police station. Na kanyan naman imong isumbag? Eagles Flower Shop, delivering happiness. Si Luis Bakaling? Ay, ali dong, may buntag dong. Ma'am, so asa ni sa nag-eskwela gani? Central Udaka. Ali lang ga. Ay, Digos, dito sa atpan sa kuan. Nag-eskwela ni gapon. Last week. Uy, nakasala ka sa eskwelahan? Ay na reklamo diri sa Jubert. Ngay mo nagisumbag. Ang nami diri karon kay gipatawag mo ka didto diya sa barangay sa Udaka. Kay na dito ang bata nga lagom kay naong imo nagisumbag. Si Jubert Bernales nagpractice sila banda atong yaging semana tapos imo nang giduol gisumbag. So nami diri karon kay dalawon ko to sa police station. Magikistorya daw sa ang ginikanan si mo ha. Okay lang si mo ha? Wala mo, istorya lang katong tinuod bago wala. Reklamo raman ikaw may gitudlo. Unsa man? Anong gisumbag man nimo? Wala naman siya gisumbag. Ikaw may gitudlo lagi niya. Lagong may ginawa to, imo nang gisumbag. Oh no. Na. Sa grado nimo? Grade 4. Yung classmate mo? Hindi, patuwa maganda sa ginikanan, good. Ubanta ka dali. Kamu lang mag-istorya dito. Kaila ba ka niya? Kaya dito mo yung eskwela sa Central. Ikaw magigitudlo niya, good. Ha? Nakanyan naman yung mga sumbag? Ubanta ka dali. Iuli lang ka na mo diri niya. Ali, kubanta ka dali. Kaya di man pwede para masitel mo. Kaya ikaw magigitudlo sa bata, good. Dali na. Kadali lang man. Ay, yun saan mo, ma'am? Hindi pa tinuod. Best friend. Ay, diri nagpuyo ni. Tagasan gani siya. Sige na ba inon kay kamo? Wala. Ali, kadali lang. Naman mi. Ay, kadlok. Mahal kong ina, masakit ang paglayo mo. Batid ko kung bakit ginagawa mo ito. Smith mo dong? Ay, hindi. Basig na mali lang di ay mi. Basig na mali ba? Ha? Ala, kadlok. Kaya di, wala man yung kakananon bag. Balik lang sa kaha. Uban lang kadali. Balik lang tada yun. Okay na? Ni mama papa. Mag-istorya lang yung mama. Si Moha. Huwag mga kaila ka niya. Sige, dali. Dali tayo sakay. Abri, kay puno ang sa likod. Abri lang. Sige. Ay ka, kurat ha? Surprise! Happy birthday! Hadlo ka? Happy birthday to you. Yehey! Og happy 11th birthday. Magpaila-ila dahil ako dahil si Happy MS, Kuya Abby and James. Here from AM Digos Flower Shop. So namin diri karon para pahilakon ka. Ano nihilak mo ka? Ano nihilak ka? Nahadlo ka? Nahadlo ka? Sumbago na to ne? Dili. So kabalo ka kinsay gahatag nimo ani. Kinsa man paminaw nimo? Mama nimo or uyab nimo Central? Wala kay uyab Central? Wala kay uyab Central? Asa man si Mama dayron? Nasa trabaho. Tanaw na tong si Mama bagyod pero usa na ko basahon iyang message. Kantahan ka na mo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
nagpadala. Birthday message ni ate para kay Bunso. Happy birthday Bunso. Love kaayo ka ni ate. Bisag badlungon. Ang wish lang ni ate para nimo nga unta magbinutan na ka o magpatuo na ka. Magpatuo na ka nako og kay kuya. Again, happy birthday. O amping always, love you Bunso and God bless. O message ni kuya, anak siya, happy birthday Bunso. Wish na ko nga magbinutan ka na o dili ka na magsinoplado. Suplado dahil ni. Suplado ka lang ga? Sahay. Sa amuan ni ate, palangga kayo ka namong tanan. I love you Bunso Luis. Mag-amping ka kanunay o magtuon sa school. Sama ka usapa, happy birthday. O last na message. So, anak siya. Happy birthday Bunso. Wish ni mama nga bisan wala si mama sa tabi nyo, kay naa sa trabaho pa, punta happy lang gihapon ka. O positive kanunay sa kinabuhi. O kanunay mag-amping. O mag-ampo sa Ginoo. Punta, ma-appreciate ni nimo ang pagpaningkamot ni Mama Bunso. I love you so much. Kita ni Mama. Sunta ko magbinutan na siya o magpaputan. Hindi na siya magpaputan. Ay. Badungon di ay. Si mong mama. Thank you pa yung mga kanya. Di man ipag hapon minimo bisag ikaw na sa I love you always, ma'am. Thank you. Binataan siya. Hindi na magtinapulan, Bunso. Ano ta, maminaw na pa-usay sa mga abdi. Di naman masig-away sa kamong tulong. Na magpinaron tao eskwela, no? Kita magbinugoy para makita sa inyong nanay yung pagpaningkam nga magmasuglian dyan ninyo sa iyong pagtalo sa eskwela. So, ikaw lang ka, unsa may ingon nimo kay mama o sa imong pamilya. Salamat kayo sa talang niyatan niya. Pasalo ako sa sala ng mga nakautin sa Nadyo di kay sala. Unsa may sala nimo? sipas. Sipat. Normal lang na. Pero ayaw lang permintihan. O magkakay sala sa eskwelahan. Abi ko na kay sala kay uban yung tag police station. Joke lang. Kanto lang imong message kay mama. Nag-request man si mama pasayawon daw ka. Oh, kauban si ate. Ni ate o ni kuya. Oh, dali. Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe kabungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghan na silang napalipay nga mga pamilya. Ang Bigos Flower Shop lang doola,